Ribansin. Kaya mo na. Wow. Laig lami. Ba? Sure ka, may lami? Tuara, live update sa usa ka bana nga nangasawag na sige nagdahom mga kalingkawas kalisod. Wow! Kumusta naman in taon mo? Oy, gimingaw naman taon ko ninyo, panabangi. Nihalok naman ni akong amo pero dili ka kumpiyansaan kay good mood pa na ron. Inagkataon-taon na mauting kay na sa mga kagahapon. Mga dili angay kating kayon, ratatata sa na panabangi. Mga day in my life na sad kunuhay ta kay murag taod-taod na gyud. Ang akong vocal cords bayet natayaan na. Butangi grass remover yets. Ano naman gyud mo sa itong sitwasyon rong panahon na no? Ga-training batag custom bayat kailangan pag supervision. Di day na matugway yets. Ribansin. Wow! Hi guys. Let's eat kimchi gochujang. I'm so fancy. Me, I'm not fancy. Kaliping sa gigilid. And there's our baby. Kaya mo na. Bali mo good. Una. Kaya mo na. Nana baso. Nana baso. Ha? Nana baso. Dah, aso pa na niyo. Good morning. Hello. Say hi. Di na kayo kung magproblema guys kay ngano. Lalo ko'y masugo. Nanitig bantay. Dry. Ate. Ka-good job. Wow! Paghuman gipang manicura na lang po dayon nako ang mga liso sa paliya no. O ganong imo man ang gipanggunting yet. May lang lagig mo germinate lagi nilagi. Paliya ni siya guys, paliya. Wa pa gyud ta human aning panandom. Ka diretso ko utanon human ka dira. Muna itong butangan sa paliya. Lami ra bigyo tungo palit na lang kag utanon diretso unya kay mas lami malagi nang galing sa sariling pawis sa mga hinaguan ba. Mausab day ang lasa sa utan basta hinaguan yets. Mausab og mapilpil ko ng abil nimo. Aray ko, high blood. Oh, tanawa gani ang weather na po diri oh. Tugnaw na po, ni 50 na po, ni 50. Nga hapit na mo dato 80 atong gahapon. Alangan kay ni Puyo magag Southern Illinois kabalo na magag nga 4 seasons in 1 week man ang dirang lugar ah. Okay ra na ayaw sige reklamo kaysa mopuyo kag North Pole or Deserto. Pili lang mao ayaw sige mama dira. Lahi sa dakuha niya surbol na kana yets. Dayon balik ta makatipid-tipid ra manggod pod kag hinamal unya amoa manggod pod nang i-frozen para magamit apod namo nagka winter pohon ba para nara po tay mautan-utan. We edi wow. A few moments later. Naibisita og mga sa custom number 3. Diyan, syempre, di man na mawala ang kaon-kaon. Potluck daw sila. Naka-decide may mag-barbecue me. Nya, na may tulo ka comments dito sa tuang video. Nag-send sila mga ingredients. Atong testingan ang tulo ka ingredients nga ilang gihatag. Akong butuhan o kinsay pinakalami, na premium madawat. Joke lang. So, kan testingan na to. Tanaw na to, kinsay pinakalegit o unsay pinakalami. Atangi. Unahon na to ang kaneo. Anak siya, 1 cup ko ng Mountain Dew. Bantag ito ko lami ha. Bantag. 1 cup nga ketchup, banana ketchup. Dayon ana siya, salt and pepper to taste. Nagana to ang pepper kay ano, antioxidant pa na. Wow. So, siguro nga 1 teaspoon. Loh, pwede. May panlaban, pwede. Tanga na to food coloring para legit. Matod ba sa amo? Bantay lang yung lami ha, bantay lang yun. Kalas tambo ko puno. Tingala itong bisita, nga rong lahi lami ang barbecue ba? Oh no! 1 down. Kani ang ikadua kay murag promising ning ikadua kay ngano. Na siya pineapple juice, mamasita, marinade, ug Sprite. Oh, grabe ka tamis. Pero testingan ko na to. Gamay ra man tong karne ato ra takson gyud po natin. Pero 1 half ra. 1 half cup nga Sprite. Wa ko kita pineapple juice. Oh. Kanila sa to gamito. Ang juice ra na to gamito. Bantay na gid ako. Bantay ko lami kalas-kalas ang gaming ingredients ani. Noon wa may kasugo ani, pero sayang. Wala ko kabalo unsa kadaghan na ang ibutang ani nga mamasita pero ato ra gyud pong banabanangan pag tilaw og lami magyud. Ako ang dila mag-judge. Ano siya ahos ug Bombay daw, ahos. Siyempre, butangan gyapon nato og para legit ba murag nabitaw nasa Boulevards de Pulo. Shout out sa mga taga de Pulo. Dapat siya giingon nga limonsito og brown sugar. At limonsito kani siya mga 1 tablespoon siya. 1 teaspoon kina naman siya Sprite, 1 teaspoon lang. Tamis kay ba? Tilawan na gyud nato asin. Pwede.
2 down. Then isa, ang last, nasa Sprite, limonsito, dayon ketchup, brown sugar, ahos, paminta, soy sauce, di ay soy sauce. Para legit. Pwede. Wow. Kita ta ugma, magsugbar ko ugma. A few moments later. Halo, sumoto buntag na sa it's time para masugba na ilang barbecue. May bala na nato makaingon bagyo tagkalame ani atong mga kalaki rin dapita. Nakinambog ra gyud sila ani ilang mga timpla. So karon testingan na gyud nato og legit bagyo ni ilang mga recommendation. Og makapasar ba sa panlasa ni Yeyes the Master Chef na bangi. Nata katong Mountain Dew, dan katong Mamasitas, dan katong soy sauce Sprite. Shoutout dira Ate Sasha. Dan gahimo ta og pampahid, pamalakasang pampahid. Lahi po na kuha ba sa tinudan na ilang grabe yun akong dumutan ng barbecue sa Dipolog. Sa muna ang favorite spot na mo sa kong amo sa una. Ila ka aming ang Carmen na yun sige na magbalik-balikan sa una panabangi. Out ninyo diya aming ang Carmen Barbecue. Hatagi, intaon mi sa inyong recipe, maluoy mo. Bantay na lagi, makaulay, may lagi po, lagi tokbon yung ginako na yung barbecue diya. Why sukanay do? Sumatog kapag gawas ako sa akong mga gibang bate o sa akong mga kahiyubos. Kanusa pa kata katukob og pohon balik. Gimingaw ra kas tuwayets. Kamusta man? Tilawan na ni mo? Tilawan pa. Guys, tilawan na to. Morning ang katong sa Mountain Dew. Wala me. Klaro. Sure ka? Ha? Sure ka? Lagi lambi lagi. Kaya na po guys, morning ang kuan katong 2 euro and Sprite. 2 euro nga Sprite mo ni. Lain magtimpla. Then morning ang katong Mamasita. Lain lambi ba? Sure ka? Way lami? Maragdi barbecue. Lambi. Nya, sa may mas lami sa kuha. Mas lambi ay muha lagi. We, sure ba? Lagi. Mas lambi yung timplada. Guys, wala akong amo guys. Lakaw na akong amo guys. Tarungon na nato review guys. Tarungon na review kay nalakaw ng amo. Guys, kailangan ni mo ingno na lami ang iyaha kay na para way kupot pa. Isod kayo. Tarungon na natong review ha. Unsa gyud ang kalame. Muni ang Mountain Dew. Mountain Dew. In fairness ang Mountain Dew guys kay simple kay ba Mountain Dew ra then ketchup dayon salt and pepper. Lami siya. In fairness. Wow. Kani agkang Ma'am Cynthia ni katong tuyo ra Sprite. In fairness, lami siya. Wow. Ulay joke. Lami. Kani, katong Mamasita. Lami siya. Mura siya nasa dili siya pang boulevard. Dili siya pang kilid-kilid. Mura siya barbecue lagi hapon pero lami. Lami. Moto ito nga rin mo eh. Kato kanina, namagutay kasabihan nga. Happy wife, happy life. Ano itong barbecue guys? Oh, pasensya na mo ha. Nagkalat kayo. Maong dili na yung tapatuga-tuga, dapat winner pero may inyong amo. Kay mao man na yung sinumpaan nga dapat walay makalupig imong amo, dapat champion kununay. Mao na niya mong barbecue guys. Ako din siyang gitipo kay matingalaw niya ang kuan banganong galay-lahi. Nya kinsa mo tong nakakaog di mga barbecuean sa Dipolog no ray, dicer ay. Chicken. Kaon mo na chicken kay fried chicken mo yung nagadag ko or tinula. Say something to the vlog. So, come here. So this is our rules. And I have a sign. And this say Irish rules. No touching, no petting, no holding, only what? Nasa rules, ang rules daw niya kay no touching, no petting, no holding, only watching. Because it's special. Asa nga kitang piso nga gisulod balay oh, dara oh, special kayo. Bye-bye. What, you got freckles? Not real freckles. Sumotoy na human na sa atong adlaw, wala ra na ako napakita nga nakirig-kirig paksit bilbil na sa nang bayot. Basta kay naning kamo jud ko nga makadayet pero ang panahon ang ayaw makisama. Unsaon na lang man panabangi.
Maura to basta kay mag-amping lang mudra kanunay ha. Okay? Out.